pamalandong karon adlaw mahitungod sa bukasyon. Nindot kayo kung pangutan-o nato ang atong kaugalingon sa kumun kaayo nga pangutana sa kinabuhi. Dato ka ba? Sa mao siguro nga hisgutanan, tanan siguro nato diri mengon nga di gyud ko dato, Father. Kay ngano ang pagkadato usahay ato lamang gibutang sa elemento sa ato nga bahandi. Bahandi, kwarta, maoy makapadato kanato. Apan kung atong lantawon, ang pagkadato mga igsuon, ilabi na dinhi sa atong pagbasa, mautong atong mga gihuptan. Siguro pobreta sa bahandi, pero dato kay ta sa garbo nato. Nga gani usahay sa atong kinabuhi, mahimo tang hambugero. Kung atong lantawon sa maong simple nga panlantaw sa ebanghelyo, maingon kita nga tekalon maning tawhanan ning nangutana kang Kristo. Kining batan-una ni tekalon man ni siya. Nga numan kay gusto niya nga makasulod sa langit, no? Unsay himuon ko aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Unya hatagan na sa fundamental nga himuonon sa usa ka nagatuo mahadlokon sa Dios. Moingon pag yun nga kinana, no? Kuha ko na, himo ko na. No? Mao nga kining lantawa mga igsoon, makaingon kita kinsa man daw makahimo sa maong tanan dayon. Pero granting nga nahimo niya ang iyang desire, no? Ang iyang desire sa panlantaw nga makasulod sa kinabuhing dayon, kay balo siya nga kining maong fundamentals nga gihatag ni Kristo sa usa ka magtutuog mahadlokon sa Dios, kuwang pa siya unsa pa may lain. The hunger to really attain everlasting life always comes with a price. Pero kini dili mingon siya nga kuing ani sayo raman sisiw raman kaayo unsa pa may nailain pa. Then gihatag ni Kristo ang pinaka gusto mangyug ka. No, nindot na nan hala sige. Ang imong himuon mao kining muli ka, no? Baligya ang tanan nimong kamtangan, ihatag ang halin sa kabus, dayon balik og sunod kanako. Kini mga kaigsunan, wala lamang naghisgot siguro sa atong kinabuhi, mahitungod sa mga material things that sometimes we possess and we are possessed in this life that hinders us to follow Jesus. But more of our attitudinal aspect sa atong kinabuhi nga kinahanglan ato usab nga i-renounce alang sa kayuhan sa uban o ato ka pamaagi nga pinaagi ni ana abli, bukas, simple o kinabuhi sa pagsunod kang Kristo. Ug siguro kana mga kaigsunan ang batakan sa tanang bukasyon nga atong giampo karon. Walay bukasyon nga walay pag-renounce sa kaugalingon alang sa gingharian sa Dios. Walay usa ka bukasyon nga walay pag-sakripisyo sa kaugalingon alang sa uban. Walay bukasyon nga makaingon ka nato nga dili kita mobaligya sa atong mga talento aron i-share ngadto sa uban ug magsunod kang Kristo. Tanang bukasyon na ay sakripisyo. Amen? Tanang bukasyon na ay kalisdanan. Amen? Kining tanan mga igsuon, kabahin. Mao kana nga kini di ay atong ebanghelyo karon.
Kinahanglan atong usisahon, dili lang ang atong mga bank accounts o bank books. Atong usisahon ang atong data banking sa atong kasing-kasing nga usahay na puno na sa atong mga gihuptan sa kinabuhi. Nga nahimong babag diha gayud sa atong pagsunod kang Kristo. Yes, makaingon kita nga, Father, okay naman siguro ko sa akong pagkakatoliko ba? Simba kog Domingo, mangumpisal kog kausa sa usa ka tuig, gikasalmi sa simbahan, unya nagatabang ko sa atong mga acts of mercies. Unya nagahimo po ko paghatag og time sa among GKK. Okay na. No? Unya kung kini atong nahimo, og pipila pa, so may atong gibati. Napa ba ang kauhaw o kahawang? Kining kauhaw, kahawang mga igsuon, natural ka na. Kay kung gusto tag langit, na ay presyo ang langit. Kung gusto tag kaluwasan, na ay presyo ang kaluwasan. Dili sa kantidad, kundili sa paghatag sa kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Nganong kana may presyo? Tungod kay kana mauusab ang tumong ug tinguha nganong gihimo kita sa Ginoo. Nagatuo kita gikan sa Dios ug kita para sa Dios. O kung para sa Dios kita ug atong puy-an kana, kinahanglan mo let go and let God pinaagi sa pagpaambit sa kaugalingon, sa talento, sa bahandi, ug sa panahon ngadto sa uban. Iampo ta nga karong nining Santos nga misa ang mga naa na sa bukasyon, sama kanako, mga madre, kaninyo nga mga minyo ug mga ulay, atong iampo nga mapadayunon unta kitang madasig, dili mulakaw nga masalubon, kundi mulakaw nga madasigon sa pagpadayon sa pagsunod kang Kristo, pinaagi gayon sa atong pagpaambit sa kaugalingon ngadto sa uban. Amen.